Maayong adlaw kayo tanan na sab kita kini ang inyong katuwa nga programa sa TV Apulia.Argumento short edition nato nga tawag ining program na Sir RJ Sanoban ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So nakita na po tagaan og tawag ining reaksyon ngano man kay one of our itong naga-comment sa ato ang gitawag og program. Ilabi na kini mga sulpot kay mo nag-wild manggod sila karon ambot. Sa mo gitawag ining rason kanang mga suko manggod sila kung tanaw dili tinuod ning ato ang gisulti di mo barugan nila nga sila gitawag tinuod pero ang problema di mo sila kabarog di man sila kasulod din yan na pag-iuban din nga moingon pagyud nga sulod ka speaker sa tawag ining programa ngano ako may patuon nyo dito kamo may gusto nga makig-ergo ko nila kanang inyong representante mo ni pasudlo ninyo dire sa gitawag og ato ang programa dili kay ako'y patuon akilaon pag ko ninyo dito. Kaduha sa tawag ini na nag-comment ngayon nga na wala pa day tawag ini nga Katoliko na ano daw kuno gitawag og Biblia ambot og nakasabot bagud sila anang word nga Biblia ano man kay ang word magud nga Biblia but pasabot ana mga libro nga gilangkuban sa gitawag og mga libro. And at the same time, gigamit na nga pulong sa Kristohanong tawag anang iglesia, ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, paghatag og pahimugat nga kining maong gitawag libro o sa Christian scripture. Ngano man kay before ang simbahang Katoliko apay na ilang Biblia, na Old Testament. Na Old Testament pero di man tumatawag nga Biblia. Mahulog man to nga Jewish scripture. Mo bitaw nga tawag ini ang mga Hudyo dili mo dawat sa Bibliang Kristiyano ngano man kay bisan pag na Old Testament ang Bibliang Kristiyano mingon ang mga Hudyo as Kristiyano man na bisan pag naay mong libro din ha pero kanang libro nga sa Kristiyano na pero kinsa man ang Kristiyano ang ilang gipunting dili na sa mga sektang natukod lang sa 15th century 16 17 18 19 20th century refer na sa iglesyang gitukod ni Kristo nga mao ang simbahang Katoliko Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay ang mga Israelita kining mga Hudyo kining religion nga Judaism o man sila lang nakita na ilang Kristiyano gawas sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana wala may tawag ini nga lain. So pag-ingon nga Biblia, it is a Christian scripture. Ano sa man din nahitabo ng nigawas ang Christian scripture? Before pa ang Christian religion? Dili. Naguna ang Christian religion before ang Christian scripture. So mauna ako natuang tan-awon, natukudaan, ang iglesyang gitukod ni Kristo, after natukod, diha pa nakasulat ang gitawag og mga apostoles ug mga disipulo. Ano man kay diya sa Biblia dili naman kay ilabi na sa New Testament dili lamang kay tawag ining apostoles ang nakasulat na naapoy gitawag og mga disipulos. Example, for example si Saint Mark and Saint Luke dili man na sila dili man na sila tawag ining mga apostoles, mga disipulo na sila. Karon. So buti pasabot nauna-una ang pag-establish sa iglesia before pa nakasulat ang mga apostol. Before pa nakasulat ang mga disipulo sa gitawag og mga apostol. So buti pasabot na una-una ang iglesyang gitukod ni Kristo before pa nga naay mga sulat, particularly sa Bag-ong Testamento kay pag-abot ni Kristo naa naman ang Daang Testamento. Karon, pag-abot sa gitawag og 3rd to 4th century, syempre nakita sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga wala man gidawat ang manluluwas dito sa Israel. Mo na nga sige naamang tawag ang scripture syempre aron pag-recognize sa mga propeta kaniadto before naabot si Kristo gidawat ang Daang Testamento. Og ang simbahang Katoliko ang tawag anang mi-declare ana. Nga kini dawaton tani isip Christian scripture kining Old Testament. Dawaton tani New Testament isip Christian scripture. Unya kining Old and New Testament tawago nato ning Biblia. So around 4th century na. Nga naman tungod kay ang kaptong gitawag og nagsulti nga kining Old and New Testament ato aning tuuhan as Christian scripture nya tawagon taning Biblia mao man kanang iglesia nga gitukod ni Kristo. Kaya wa man niya gisandig sa uban after namatay si Kristo, after misaka sa langit, wa niya gisandig ang kaalam sa Dios sa ubang mga tao. Or gawa sa iglesia ang gitukod ni Kristo, gisandig niya iyang kahibalo, ang iyang kaalam diha sa iyang iglesia. Ephesians chapter 3 verse 10. Aron kining maong iglesia mabataw giingon ni San Pablo ngadto kang Timoteo, 1 Timothy chapter 3 verse 15, kining iglesia mao ni ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran, mao nang naay Biblia. So nauna ang iglesia before ang Biblia. Dili kay mga nauna pang tawag ini nga Biblia kay Katoliko pag sure. Oy, ano sa dinatukod ang simbahang Katolika para sa inyo? Yung Constantino bot-bot na. Bot-bot ba na? Yung Ignacio samot ang bot-bot. 18th century pa natukod bot-bot na.
Pagbasa kung magtaro og tawag ini nga kasaysayan kay para at least tama ang inyong i-present ba sa inyong gitawag og mga membro. Yun. So, kung nato ang gitawag tan-awon, naon ang iglesia gitukod ni Kristo, daser pa na naaning gitawag og Biblia. Kaya siya mismo ang nag-proclaim ini, kining Biblia, pulong sa Ginoo, kining libro nga scripture tawagon taning Biblia og tuuhang taning tanan nga tawag ining written word of God as inspired word of God. Mo na ang gitulo sa Iglesia Katolika. Wa pay protestante, wa pay mga sulpot, wa pay mga sekta kani adto. Sa first 1,000 years sa kinabuhi Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, way reklamo dawat tanan. Even gani mga protestante ni dawat man gani sa giingon simbang Katoliko nga kining Biblia pulong sa Ginoo. Di ba? So karon mingon din mga mas nauna pa aron inyo nang i-deny ang tawag ining kini pagkamatuod sa iglesia gitukod ni Kristo sa Iglesia Katolika. Mo man ni punto ninyo. Nganong tawag ining mingon mo nga mas nauna pa ang Biblia kaysa sa simbahang Katolika kay gusto ninyong i-deny nga kining moong iglesia Iglesia Katolika dili ni iya ni Kristo. Oh, mo iyo na i-deny dili man na kang Kristo na mo, di ba? Oh. So, but pasabot para ma-justify ang inyong tawag anang rason, di ninyo dawaton ang Iglesia Katolika. Pero mali, bisag pag di mo mudawat, bisag pag dili mo mutuo, magpabilin ang kamatuoran or nagpabilin ang kamatuoran kining iglesia, mao ang gitukod ni Kristong iglesia. So karon, sa may i-prueba nato nga tawag ining mao gyud ang gitukod ni Kristong iglesia. For example, tagata mo example. Kiningingon ni Kristo ng My Church, St. Matthew chapter 16 verse 18. Ingon pa sa mga kasaysayan, mga pangkiitang mga tawag ining mga libro kasaysayan. Nagingon na, kining iglesia there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. So kanang gingon St. Matthew chapter 16 verse 18, mo nang simbahang Katoliko walay lain. Another pa, nagsugod sa Jerusalem kining iglesia. The New Book of Knowledge volume 16, gingon the history of the Roman Catholic Church began in Jerusalem almost 2,000 years ago. Lain pang tawag anang ebidensya. The World Almanac in Book of Facts, wala gingon din in Book of Opinions. Ang gingon Book of Facts. Ang gingon din traditionally founded by Jesus who named Saint Peter the first vicar. Ingon pa sila palusot na traditionally. Kabalo ba mo siyang word anang traditionally? Buti pasabot na it is a teaching, it is a thing handed down from one generation to another generation. So pa yung traditionally founded by Jesus nga naman kay maunay na dawat. Maunay na dawat na kamatuoran gikan karong panahon na paatras pa sa mga apostol na kanang maong iglesia mo ng iyang Kristo. So buti pasabot, wala pa namugna ang gitawag og librong Biblia na ana ang simbahang Katolika. Nag-exist na ang simbahang Katolika 400 years, almost 400 years before pa nakahimo nga naatay gitawag og Biblia. Mo nang ilang i-deny ang simbahang Katolika kay mo gid sila tawag ining kanay, mo gid sila connection kang Kristo. Sige rag angkon, sige rag tawag anang claim, sige rag claim. Kanya pagkauman wa may ebidensyang ihatag. Diba? Okay, so yun, sa wala pa nakapag-follow sa itong page, i-follow nyo itong mga page RJ Horolan Sandro Second TV, Apole.argumento, and Kuya Apollos TV page. Pwede sa mag-send din ng Facebook stars. And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo itong mga channels, Dali Catholic, Apollos International Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apollos TV, Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mag-send din na o super stickers, super chats, and the super thanks. And yon sa mga Katoliko na gustong mo tabang, gustong mo suporta kay until now, nanginahalan kaayo kami sa inyong tabang suporta, sa gustong mo tabang o suporta sa programa na to, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang o suporta pinagusto mga account numbers na naa sa inyo hanggang tawag o mga screens kana nagdagan nga information o pwede sa mo mag-message sa to ang page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat o katura una. And yun, sa sunod na po nga higayon, o maghimo na po ng mga reactions, mga tubag, again sa mga amigo na to, nga mga delikatorio, ang buot mo lumpag, buot mo guba, sa pagtuo nga atong gihuptan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.